Mads, tanawa to ni mong inugos, Mads. Kunoon sa ni siya. Dong, na imong ninang manambalay, dong. Pangon diha. Naon sa buday ka dong? O asa buday ni siya ni Adto Mads? Pag uli niya gikan sa trabaho, ningana na siya kalit, nagluya, o sabot. Unsa man day trabaho niyang kinugos di ay? O asa man buday siya na-assign? Wala din niya kanaingnan sa mga sa trabaho, Mads. Nagasabi mo na siya kada balay-balay. Ah, wala baya Mads? Mudukol lang pud baya ka sa kuha kung kinahanglan sa maani mga ing-ani. Ay, o di ay, Mads, no? Kalimot ko, sorry, good. Agoy, kaluoy po na akong kinugos. Oy, nabadlungan naman niya siya. Wala dito. Ano, dili man ang inahanan na badlungan ani. Kay maot kay batasan. Ikaw, Mads, uy, balik-balik kong padyod na nimo. Naon sa di akong anak, Mads? Nay, nasuko ang kanto sila hangan. Wala nilagi atutong balay. Ila naman tong giagi-agian noon. Naduga na naghulat dito ang nagpuyo dito Unya, masuko di ay, Mads. Kung maagi-agian lang. Unsa man di tumong nila ug ngano masuko man sila. Akong pangutan-on Mads, o nga masuko na sila. Agoy Mads, dako man jud yung kasuko ni mga engkantuhan ni. Kay last nag-survey daw sila Igo lang daw silang gisaaran tagaan og 10,000 ipadala sa GCash. Pag himan-himan na full verify na lang ang GCash, wa joy ni abot 10,000 na ayuda. Hantod karon nagputi na lang ilang mata daw. Agoy, kaluoy po na siya nila, uy. Og karon nakita nila yung anak na nag-survey dito. Dako kay sila kalipay kay ang last nag-survey dito kay wala na ni balik murag ugom na ang 10,000. Ang ilang kadakong kalagot, ang ilang parcel sige ka cancel kay tungod sa saada 10,000 na wala ni abot. Unya, Mads, unsa man ang kinahanglanon, Mad, para maibsan ang ilang kalagot sa kuang anak? Aw, easy lang. Ikaw na lang mag-survey og balik dito. Dako baya kay ni silang kalagot sa na nag-una nag-survey dito. Unya, kaya nimo. Ay, Mads, marag makaya-kaya naman sila nagpainom og tambal, no? Kay marag ako belas nag-survey dito. Ayan!